Hello guys! So for today's video guys, pahambog na sa charis. So part 1 is atong pagpahambog charis. So gabi day guys, niadto ko sa Quezano Center, nangumpra ko and then na ako'y gamay nga items nga gidugang sa akong ibaligya. So i-try lang ako siya baligya kay well known man kay siya nga nga brand or product. So wala pa ko nakasulay og baligya ni sukad, pero i-try na ko og baligya dinhi basig mahalin. So nara. So, naara ang resibo guys. So, are you i-try na ko ning strawberry cream nga Oreo. Taran! So, mahal-mahal siya, pricey gamay, lahira sa ubang biskwit, pero i-try na to basig na ay mapalit Oreo. Strawberry flavor. Dili strawberry cream. Dapat isa ka flavor chocolate cream. Yan. So wala pa ko nakabaligyan ni sukad, pero i-try na ko siya basig na imo palit kay well known man ni siya nga biscuit, lami man daw ni chocolate cream. And then cream o bar cake. Cream o bar cake. So, wala kay kung nagbaligyan nga biscuit kay mahal siya, pricey. Lahira sa bang biscuit pero nainganyo makugtanaw kay murag ganahan kugtanaw. So, i-try na to og baligya. So, i-display na nako ni siya. Alright. So, ang palit mo, ali lang mo dari sa tindahan. Bye-bye, katura.